Hello mga dear friends! Welcome back to my channel. Para sa atong leksyon ani nga video, atong tun-an kung unsa ang kalahian sa should, must, o have to kung ang ipasabot nila mga importanteng buhaton. Sige, atong sugdan. Let's start kung unsay inyuhang nahibaw-an na daan about aning tulo ka modals nga gamiton to express necessity. Asa ani ang pang should, pang must, or pang have to? Number 1, it is the right thing or a good thing to do. Number 2, you require yourself or others to do. And number 3, you are required to do. Asa ani di? Kahibaw na ba mo? Kung wa pa, mao ni siya. Should ang atong gamiton kung imong buot ipasabot importante nga buhaton kay maoy sakto. Maoy maayo. So nakadepende ni siya sa standard sa society or sa nag-istorya kung unsay sakto para niya. Unsa man jud ang saktong buhaton? Should nato na. Mao na nga kasagaran kung mohatag ta og mga tambag, mogamit ta og should kay mo-suggest man ta or mo-recommend kung unsay saktong buhaton. Kini pong must gamiton ni siya kung ang importanteng buhatonon gi-require sa nag-istorya. Siya ang nag-require sa iyahang kaugalingon or sa uban. So depende ni siya kung ang nag-istorya ang nagmando unsa ang kinahanglang buhaton. Mao na kasagaran kung natay gihunahuna nga kinahanglan natong buhaton kay para nato importante kaayo di pwede nga di buhaton nato mugamit ta og must. Mao pud na nga kung mumando ang mga authorities, ang mga gamhanan, mugamit pud sila og must kay sila man ang ni-require. Kay ilaha man tong opinion kung unsa ang importante kaayo para nila. So kinsa man ang mga authorities, depende sa sitwasyon, sa balay, ang parents, sa classroom, ang teachers, sa community, ang mga officials, ang mga leaders sa lugar. So kung naa sila ipatuman nga mando nga gimugna nila mismo, i-must nila kung in English ang pagkaistorya. Ang have to pod para ni sa mga mutuman sa mga mando, sa mga naay obligasyon, sa mga obligado, mga naobliga, no? Kanang kinahanglan mo sunod kay mo ay gimando sa authority or mo ay kinahanglanon sa sitwasyon na obliga ka. Dili ni siya gamiton nga personal opinion kung unsay kinahanglan. Nakabase ni siya kung unsay gi-require sa sitwasyon or sa authority sa palibot. So kung ang authorities maingon nato you must do this. So kita nga gimanduan mingon pud ta nga okay, we have to do this. Kay gimanduan ta. Kay magsunod ra man ta sa gi-require sa atoa. So ang have to para nis mga followers kumbaga, something like that. Sige, ato das mga examples para atong mas masabtan. Okay, ani nga example, nakapasakit ka. So ni-advise si friend nimo nga pangayo og sorry oy. Para sa imong friend, need nimo mag-sorry kay mao ni saktong buhaton sa mga tao nga nakapasakit sa uban. Ingani ang should gamiton siya kung ang atong ipasabot importanteng buhaton tungod kay sakto, mo ay sakto nga buhaton. Depende sa standards sa society or sa tao nga nag-istorya kung unsay sakto para niya. Pero ano example, my friend, you hurt her, you should ask for an apology. Sa atong moral standard, kung makapasakit ta sa uban, ang sakto nga buhaton, mangayo ta og pasaylo, ngay tag-sorry. So, importante siya kay mo ay sakto. So, gi-recommend siya nga buhaton. Ano example sa imong friend? Nasabtan ba? Another example. We won the game, we should celebrate. Should ang gamit dinhi kay gitagaan og importansya sa nag-istorya ang ilahang kadaugan, nakadaog sila. So, importante para niya nga mag-celebrate sila kay maayo ni para sa ilahang team. So makita nato nga ang should
gamiton dili siya pinugos, suggested siya or gi-recommend. Pero naa gyapon ang meaning nga importanteng buhaton, mao gi-recommend. Pero depende na sa istorya kung buhaton niya or dili na siya choice nga pwede niyang dili buhaton bisan pag importante kaayo basta kay gipahibaw siya. Magpahibaw ka sa kaistorya bisan sa imong kaugalingon, pahibaw ka sa imong kaugalingon nga mao ni sakto ug maayong buhaton. Pero walay pugsanay. Nasabtan pa? Kani nga example, niingon ang speaker nga mag-general cleaning once a week kay dali ra mahugaw ang ilahang balay. Mao ni iyahang nahuna-hunaan nga kinahanglan buhaton kay dali ra lagi mahugaw ilahang balay. Gi-impose ni niya sa iyahang kaugalingon ug sa iyahang mga kaubanan sa balay kay women. So, apil siya, gimando ni niya, gisugo niya para nilang tanan. Dili ni siya suggested. Of course, pwede ra po din suggest. Pero kini kay must man ang gigamit, no? Must. Ang point ini, sugo ni, na ay underlying meaning na bawal mo balibad. Sunod na lang nako kay mo niya akong giingon nga kinahanglang buhaton. Charot. Mo ni ang must. Kung gusto nato ipasabot nga mando ni, dili ni suggestion, pwede nato manduan natong kaugalingon, mao na nga kung feel nato, need na dyan magtuon og maayo. Bawal na magbulakboy kay gamay ro og grado. Moingon ta sa atong self nga I must study hard na jud. No, kung determined na jud nga mag-diet kay perti ng pagburot, no? Moingon tag I must go on a diet. With the idea nga di na jud pwede nga di ni nako buhaton, I must. I-require na jud nato sa atong self. Nya, pwede po ta mo require sa uban, labi na kung kita ang authority, mo require ta sa atong mga anak, mo ingon tag you must. Kung sa trabaho po, atong employer na i-require sa ato, sila po you must. Mabita na kung mga apply kag work, diba, sa mga job hiring nga ad, naibutang nga, must have pleasing personality, must be like this, or like that, blah blah. Kay gi-require man nila isip sila ang authority. So, you require yourself or ang uban. Kung unsay ang ayang buhaton. Is important for you, the speaker, the authority sa imong kaugalingon or authority sa uban, nga buhaton na siya. It's based on your opinion. So, ani nga example, gi-require sa employer nga mo submit og resume ang applicants on schedule. No? Kay ang employer man ang ni-require, so gamit siya og must. Must ang gamit din ni. So, mo ni si must. Kini pod ang pasabot ani kung unsay kinahanglan natong sundon. You are required to do. So, unsay kinahanglan natong sundon or i-follow kay gi-require siya sa balaod, sa authority, or sa sitwasyon. Obligado ta. So, kung obligado gani ta, mugamit ta aning have to. Mo nga sa example, yun siya, I have to submit my resume on or before Friday because it's the deadline. So, have to ang gamit kay musunod raman siya sa require sa iyahang applyan. So, it's very important that you do it because it is required by the employer. The same sa ani nga example, kinahanglan ka mosunod sa pagsulob og face mask o face shield. Kay naay gipatuman nga balaod inyong LGU. Murag no better choice ka, but musunod kay kung dili naa kay penalty. So have to ang gamiton kung ang atong ipasabot ang mga kinahanglan tumanon kay naay nagmando about ani or kay obligado ta. No, kung unsa man ang obligado ta nga buhaton, you have to na nato niya. Dili ra ni siya sa mga balaod ta obligado. Naay case nga mga obligado ta tungod sa gipangayo sa sitwasyon. Parihaan ni naay aksidente, kinahanglan ta magtawag sa ambulance o pulis kay protocol na ni siya. Maobliga tag buhat ani kay mao ni ang gitawag sa sitwasyon.
dili ni kay opinion lang. Noon sa pay similar ani nga situation, nadawat imong sakyanan, maobliga kag paayo kay kinahanglan man maayo para magamit imong otro. Pamilyado ka nga tao, obligado ka nga pakaunon imong pamilya. So, you have to work hard, feed your family, mga have to. Kung sa imong obligasyon, kung obligasyon ang imong pasabot, situational nga obligasyon, you have to na nato. Nasabtan ba? So, siya have to. It is important that you do it because it is required by the situation. To sum up, kining should, must, or have to, pareho silang maka-express kung unsa importante o kinahanglang buhaton. Mag-differ lang sila kung unsang klase sa pagka-importante. So, kung ang imong buot ipasabot, kinahanglan buhaton kay mo ang maayo, mo ang sakto, based sa imong moral standard or sa standard sa society. So, i-recommend din siya. Inani nga pasabot, should ang ato ang model nga gamiton. Recommended. Pero, why pog sanay? Basta kay nagpahibaw ka nga importante ni nga buhaton kay mo ni maayo ug sakto. Pero kung murag na anay meaning sa pinugsanay gamay, no, pugos na. Kay gi-oblige na nimo ang uban, no? Gi-require, gi-oblige na nimo ang uban. So, mas na atong gamiton. Kinahanglan nga buhaton kay mo ay gi-require sa nag-ingon, isip siya ang authority or isip siya ang authority sa iyang kaugalingon or sa uban. Pero kung maghisgot ta og unsay atong mga obligasyon, mga obligado ta, kinahanglan tang musunod, gamit ta og have to. Nga naman, musunod raman ta. Sunod ta sa mga balawod, mga regulations, mga requirements gikan sa authorities or mga sitwasyon na ka-obliga nato, mo nang kinahanglan nga atong buhaton, mga gamit ta og have to, you're obliged. No, muliko ka kay pa-turn left ang gikuan dito sa traffic sign o you're obliged, obligado ka mo tuman ana, dili mo sumpak kay gimando na nadaan. Nagets ra ba? Karon atong isgutan kung unsay porma ani nila o gamiton na sila sa sentence. Kung positive nga statements, should, must o have to, partnera na sila og base form sa main verb. Ang tag-base form, kanang original ragid nga form sa main verb. Wala na yung mga sumpay. Parehaan yung sample nato nga verb go. Dili ta mo going, dili ta mo goes. Okay. Base form raman. So, kung swim imong verb, should swim, dili should swimming, dili should swam. Dapat ang iyahang original or base form, infinitive without to. So, should go, must go, have to go. Nga to i-take note nga ang have to na siya singular o plural form. Kung singular ang imong subject, has to ang imong gamiton with the base form of the verb. Plural ang imong subject, have to ang imong gamiton with the base form of the main verb. Unya, kung negative statements, no? Meaning, gikan sa important to do, mahimong important not to do, no? Importante nga buhaton nimo, kaning importante nga dili nimo buhaton, bawal. Mao ni ang mahitabo nila gikan ani nga form, mahimong ingon ani nga form. Ang partner nga main verb base form gihapon, pero si should na siya not, should not go or shouldn't go. Si must na siya not or mustn't go, must not go. Ang ilang pasabot gikan sa maayo og saktong buhaton, kani ayaw buhata kay dili maayo og dili saktong buhaton. Must go, kinahanglan buhaton, kinahanglan nga dili buhaton. Unya, take note kani si has or si have to na siya'y negative form, don't have to, kung plural ang subject, or doesn't have to, kung singular ang subject.
Pero lahi iyang meaning, dili na siya important not to do. Opposite siya ani important to do. Mahimo siyang not important to do. Muna nga wa siya na belong ani nga group. So kung kani imong gipasabot, si has to or have to, mo huwam na lang ni mustn't. No? Kung kani ang gipasabot, walay ingon ani nga meaning sa has to or have to negative form. Kani yung meaning opposite ani. So be careful ana ha. Nasabtan ba? So kinahanglan pud nga atong masabtan nga kung maghisgot ta o past ang should o must, sila na pud ang walay past form. Si have to na pud ang naa. Mao nga kung mag-past, kasagaran makadungog-tag niyong had to. Yung pasabot kinahanglan akong buhaton mo sa past at nga time ma. Yung kung meaning sa should ang atong ipasabot, pwede na mo gamit o be supposed to. Mao ta toy mao ay sakto nga buhaton ato nga time. I was supposed to take my medicine. I was supposed to go somewhere. Pero ayaw lang nga should have plus the past participle of the verb. Okay. Naman ko din siya isagol na nga regret na meaning, which is wala na siya sa should. Wala na siya regret kung should lang. Muna nga, mas maayo kung be supposed to kay wala isagol nga pagbasol. Kaning should have na nini isagol nga pagbasol. O the past pud ni siya sa should, pero medyo malahi na yung meaning. Muna nga, dili siya match. So, kung recommended kay mo ito sakto or mo ay maayo, I was supposed to go para pang past. I was supposed to do, I was supposed to eat, I was supposed to take. Kung required, I had to go, she had to do, we had to. Isang unsa nga verb, basta kinahanglan yung buhaton niya base form ang iyahang forma. So, kung required, had to, kaya wala may past form, si must. Nasabtan na ba? Sige, let's see how much you have learned. Practice ta. Which is appropriate sa mga sitwasyon? Should, must, or have to? Number 1. Joy can't join us tomorrow. She blank work. Okay, has to ang sakto. Has, atong gamitin kay singular man ang subject. She. Kunya, has to ang gamiton kay obligado man si Joy nga mo trabaho. No, na siya, di siya ka-join ugma. Na siya trabaho, obligado siya ani. Kani, you are gaining a lot of weight. You blank go on a diet. So, sakto ani. Should, must, or have to? Atong tanawon. Okay, ang appropriate ani ang should. Okay. Recommended siya nga mag-diet. Kay medyo kuno nag-gain na og weight. Pero nara niya o iyaning sundon. Next. We blank be at the airport at least 30 minutes before our schedule. If we're not, we might miss our flight. Unsa may sakto ka ani? Should, must, or have to? Sige, atong tanawon. Okay. Have to ang angayan nga gamiton din ni kay required man ni sa airport nga dapat naa nakaanang time para sa boarding. Miss yun din mong flight ug di ka mo follow. Next. And kanina I noticed dito sa bus station. This is a public area. You blank keep an eye on your belongings. Na announcement kung unsay importanteng buhaton. Gikan sa management sa bus station, unsa ka ang appropriate ani? Appropriate nga mo gamit og must kay ang management nag-require sa tanan nga mobiyahe, no? Nga keep an eye gyud sa inyong belongings kay kung di niyo bantayan, wad-an. So nag-impose ang management para malikayan ang mga kawat-kawat sa mga butang o mawani ang inyong gamit. Nilaha jud ning gi-impose. Ingon si teacher, your project is due on Friday. You blank submit it on or before the deadline. Ingon ang students, yes sir. So kay appropriate ani? Should, must, or have to? Sige, atong tanawon.
Must ang appropriate yan. Kaya ni requirement sa teacher kung kanus i-pass ang ilahang project. Sabtan ra, this time test yourself na. So, take your time and then tanawa ang saktong tubag right after answering. Pangitaon gyapon kung unsang appropriate or sakto para sa mga situation. Should, must, or have to. So take your time and then tanawa ang saktong tubag right after answering. Ug mao ni ang mga sakto nga tubag. Na perfect ba mo? Kabtik eh? Ug mao to ang mga kalahian ug mga saktong paggamit sa should, must, ug have to kung atong ipasabot mga importante ug kinahanglang buhaton. So I hope naka-learn na pud mo ani nga video. Thank you so much for learning with me. See you next time. Bye-bye!